Gutom na bag imong itlog, Jeff. Gutom na bag imong itlog, Jeff. Gutom na bag imong itlog, Jeff. Gutom si itlog. Sorry ka lang. Ha? Lipis pa? Lipis din sa mga guys. Para sa Walang. niyayay ko guys. Ha? Samot na? Nangga na. Isa palitan na. 100 ang kuan. Eh? Ihas na basiro. Gutom si itlog. Gutom si itlog. Igutom na bag imong itlog, Jeff. Igutom na bag imong itlog, Jeff. What the fuck? Gago. Pamaluto.